kung ano boss, kung sikat ba na Super Buskinsin. Super Buskinsin? Kung nakadungog ko ato, di man ako to idol, kay payat man kayo. Ada ikaw, tambok na ka. Payat pod. So bagay may ato be. Giro po ni mo. Talang na kayo malita si Don Jute. Uy, katudyok kayo, bay. Katulagay, katudyok kayo, bay. Tabang, katul kayo. Tabang mo. Tabang mo, may nagtabang. Ay wala kay. Basta dila ka, nalas ka tuon ka diot. Tuhan ni, patabang guro to kang Super Buskinsin. Ay tabang squad. Super Buskinsin. Kapitang tabang squad bay. Asang kamot eh. Pa itong balasa to. Sus, katudyok kayo, bay. Tabang. Yate ikaw na pod. Oh, nangabot naman pa dire. Alang ang kinangay magtabang. Unsa nga tabang ako si mo? Katul kaya ako likod ba? Katulas sa good, bay. Ay yate, gitawag ko mong pagkatol kasi mong likod. Kalamit mo kumuton oy. Sige na, good. Superhero, bitaw ka. Bibi, ano daw? Aray, oh. Ganda ka, good. Wala na. Oh, wala na, Buskinsin. O sige, salamat. Oh no. Nagisi. Alam ni, abunga sa rambutan. Ay, gapula-pula. Murag puan ba? Christmas light. Saka sa kulit. Asa, ani di, uy. Taong lang, uy. Kabulong naog ka ni tabang! Kabulong naog! Tabang! Gunungay tabang na pod. Alis ako. Tabang sa kabay. Oy dong, unsa ba kuma tabang si mo? Tabang ka, idol! Di ko katawag, idol! Buhay ko, idol! Di ka naog. Ay sa magunong na sa ko. Hala na tagya. Aman! Yate ka ni. Isa, amado ko muna. Amo man ni. Yate ka para makanaog ka o nakanaog malay ka. Ito no? Pero itagin mo idol oy. Ako ka, hindi sa ko. Gabi idol! Asa mo to gusto ko lang ng hosted sa cellphone ko kaabot ba yun? Oh, Simon! May isa tong adlaw, boss. Gusto mo tong gusto ko sa mga ng hosted sa cellphone? Bogay ni adto ko karon sa imo gusto kay mutugan ko itong niabot superhero ba. Di pa Ay ay, kinsa mo na superhero na? Ambot kitsa to. Kalit ra man to kabot. Adi ta palabot, di pa man dita kailangan ta mo balot. So diskarte na to na boss para makabalos ta. Kailangan na to na si Tapon. Ikaw ang may tabang kay para maabot siya. Yes, right. So pamigil paabot ako. Ano? Agor, gagur. Gusto mo diskarte na to rin, boss. Ano na to diskarte? Lugyak laptop dip sa balay, wala balay sa balay sa sulok. Ha? Tara, sige. Labot. Hindi mo pa nagtabang Lloyd, sige. Sige. Kini, okay na. Tama! Pa nang tabang. Tabang. Takap mahulay ani ba? Ikaw. Tanggal mo. Makawalas ka man ko sa inyo ah! Yate, binagulapildi ko itong mga kawatan na to. Liber mapildi si Super Buskinsin. Huwag na rin nangayagtabag sa kuha.